So mga soon nata diri sa kuan sa San Fernando, diri sa Bukidnon, diri sa Barangay Santo Domingo. Diri sa San Fernando Bukidnon. So namin diri sa kuan diri sa Nexus Infinity Global namin diri so abot diri karon mga kapitan ang amo ang mga tuyo karon. So kapitan tanan ni mga kapitan gawad. So muna mo mga councilors. Atong kalipay nagiluwas pa sa Ginoo. Dili mabayran atong kalipay namuday ta sa Ginoo. Dili mabayran atong kalipay namusayaw ta sa Ginoo. Dili ito atong kalipay namurapa-rapa sa Question ta, legit ba na inyong gina-present din sa amo? And yes, ikagarantiyan ako, legit ang amo ang company. Yes, naatay SEC registration, naatay business permit, naatay DTI, and of course, we have the FDA. Ngano kailangan siya na FDA? Because tulos sa atong product is ginasulod sa atong kalawasan. So required din na siya sa atong panggamhanan ang Namin FDA. karon sa Domingo sa San Fernando. Ang ato ang company, since Sa na ang Domingo, tao, ang Bukidnon. mga katauhan diri sa Pilipinas is duha siya ang company president. Mga ang pwede lang kapitan ni yung diri niya, sa o kagawad. iya, is katong mga core leaders para sa ako. Kaya ang kapitan Dili niya siya apil magano naman. sa crowd. Talagsa lang. Pero siya, very siya, humble. No? Pwede rin siya mo present dinhi. Ana siya kanindot niya. Pwede rin Nami siya karon makalipas sa kay Dora Mangkot ang Valencia. Ayan. Bukidnon, San Fernando, sa This is Domingo, our product. Barangay So, mauna ang Domingo. iyahang mga produkto. Ganito yung nakita sa tubangan, maura din siya ang ibahan. So now, kung mag-hisgot ta og ganang networking business, napay nakaabit na din, mga networking, Vita Plus, in Global, ang sa may nakupan, ikaw mo. Opti. Kasi ko na lang. Siya dira sa opisina. Ikaw na lang. Palihog ni. Kasi yan ganahan ato. Delikado man na din ako. Buhangin din tubig ay.